Pusyon. Mulalom og mo makahatag og pagka-apekto gayud sa atong kaugalingon, hilabi na nga diha sa atong debosyon sa atong patron, nagapadayon o nabati nato ang iyang pagtabang ngadto kanato o nganhi kanato. O kana ang usa gayud kanindot sa debosyon diha kang San Jose. Nga isip atong spiritual father, si San Jose kanunay nagatabang kanato. Just last week, na initawag kanako nga lipay kayo, ug mingon siya, Father, salamat kayo sa imong advice. Kay gitubag ni San Jose ang akong pag-ampok. Nangutana man gud siya nga, Father, ngano man nga naamay San Jose nga ribulto nga naghigda natulog para asa man na. So ako siya gisultihan may tungod sa pagsaysay ni Pope Francis sa iyang mga intensyon nga iyang isalukit didto o ipadatog niya didto sa maong sleeping Saint Joseph. So nipalit siya din ipabless niya sa ako unya taliwala sa iyang nagsingabot nga operasyon nga sa iyang operasyon usa sa iyang mga intensyon o kadto iyang intensyon gayud iyang gibutang salupit ngadto sa ribulto ni San Jose. Unya ang iyang kalipay kay what she wrote in that intention nga iyang hangyo mao gyud ang nahitabo. So perti niyang lipaya sa maong hitabo sa iyang kinabuhi. Mao tong mingon ko, you see, si Saint Joseph dili gyud na siya maglingalinga lang sa atong mga pangaliya. Naa gyud. Pero remember ha, ang iyang mga pangaliya ngadto sa Ginoo, sa Dios Amahan, sa atong mga panginahanglan, dili lang an end in itself, but a means. Kay si San Jose, kanunay kayo nangandoy nga kita mahisuod ngadto kang Kristo, nga kita makasinati sa kaluoy o gugma sa Amahan, nga kanunay ug iya usab na sinati sa iyang kinabuhi. Gisulti nako ni kaninyo mga igsuon, tungod kay nindot ang atong ebanghelyo karon. Tuktok aron kamo ablihan, pangita aron kamo makakaplag, ug pangayo aron kamo hatagan. Pero ang sugod ni Jesus diha sa iyang pagsulti niini usa ka istorya sa silingan nga baga kayo og lips. Tungang gabi nanuktok ug unsay gipangayo, 3 ka buok pan. Nganong nangayo tungod kay nay bisita. Kung ako siguro'y silingan nga gituktok, mingon jud ko, luto na lang diha. Oy, nisturbo pa man ka. Pero masabta nato ni mga igsuon ning maong pagbangon sa usa ka mahan ug paghatag kay ginaingon nga sa kultura sa panahon ni Kristo ang pagtubag sa panginahanglan sa imong silingan usa ka sagrado nga buluhaton. It is a sacred duty to respond to the need of your neighbor. Mao nga ni tindog siya ug nihatag niya ang rason, saba mangguga kaayo. Makamata na lang gihapon ang akong mga anak na hala, unaa. Kana mga kaisunan ang atong lantaw. Nga diin, diha sa atong mga pag-ampo, kita giawhag yun, nga mga liya ngadto sa Dios. Mangayo ngadto sa Dios Amahan.
Sa pagpangayo, sa pagtuktog, sa pagpangita, uban gayud kana sa dakong pagsalig. Dili kanang manukto ko, be, tan-awon ako kung mutubag ba yun? No? Usahay na amatay ana, no? We ask, we pray, not because we trust, but because we want to try God in our lives. We want to challenge the goodness of God. Kana ang diferensya usahay sa atong mga pag-ampo. Nga naagyod kanunay, tinuod ba, no? Tinuod ba ng ingon nila, nga si San Jose, mubit-bit yun sa atong mga pangaliyang adto sa iyang anak na si Jesus, no? Kana mga kaigsunan ng atong lantawon. Kaya ang gitudlo sa atong ebanghelyo is, we seek, we ask, we pray, we knock, with full trust in the goodness of God. Maayo ba yung Ginoo pa da? Tanawang giingon ni Jesus, ikaw gani o kita gani nga makasasa, kibalo matag muhatag sa nangayo sa atong unsay maayo. Ikaw amahan, mangayo og pan ang imong anak, taga ni mong bitin? Dili oy, mangayo og itlog ang imong anak kay gigutom, hataga ni mong scorpion? Dili oy. Kibaw ka unsay maayo. Taliwala sa atong pagkamakasasala, kay balo ganit ang unsay maayo, mingon si Jesus, labaw na nga atong amahan nga pinakamaayo. So, we need to ask with trust that God is good. Amen? And in His goodness, He wants to give us the best. Kana ang premise, kana ang sukaranan sa atong pag-ampo, pangaliya, ngadto sa Dios Amahan, tinabangan sa atong mga santo, hilabi na kang San Jose. Pero ang kanindot mga igsuon, walang mingon si Kristo, ask anything. Nga murag si Herod nga mingon sa anak ni Herodias nga si Salome, pangayo og unsay gusto nimo pangayoon, gihatag ko kanimo bisag katunga sa kong gingarian, kanang burit nga style. No? Mingon si Jesus nga gani ang Espiritu Santo ihatag kaninyo. Ang pangutana mga igsuon, nangayo ba tag Espiritu Santo diha sa atong pagpangaliya? Nindot man ang Espiritu Santo, Father, nga pangayoon, but I need cash. Nindot man ang Espiritu Santo pangayoon, Father, pero nindot yun itong ihatag sa ako, oy, nga makapasar ko sa exam, nga why study. Nindot yun to, Father, nga kanang matubag ang akong mga problema karon sa kwarta, pinaagi sa pagdaog nako sa luto. Nindot yun to, Father, nga kanang among problema sa among panimalay masulbad, no? Nga mura lang siya og nawala daw aso. These are the things that we want. But remember, God will give us the best. That is why the best gift to us is the Holy Spirit. Ngano man, ngano Espiritu Santo mang the best, Father? Okay, siya may mugiya ka nato. Siya may mo-inspire ka nato. Siya may mutabang ka nato nga makaamgo kita sa maayong pamaagi diha sa atong relasyon o diha sa atong pagpangaliya sa Dios. Aron kita diha sa atong kinabuhi, dili lang mahimong mga anak sa kanunayng pangayo, kundi mahimong anak sa kanunayng matuuhon o masaligon nga nakaila sa Dios Amahan. And that is why the best thing when we pray for the gift of guidance sa Holy Spirit. Dili lang, Lord, sulbara rin akong problema, Lord. Imo na ni. Kung dili di ay makakita kita giniyahan sa Espiritu Santo. Lamnilamdagan sa Espiritu Santo.
kita makaaninaw, makasabot, ug makalahutay nga unta ang mga tubag sa atong mga pag-ampo sa pangaliya will not only an end in itself, kundi mahimong means nga ako pa mahimong mas masaligon sa Dios, mas mahigugmaon sa Dios, mas mapasalamaton sa Dios sa akong kinabuhi. Kay kini ang tinuod nako nga pag-ila o pagtuo sa Dios. Kini ang atong pangayoon kang San Jose karon ha. Ganiha, pag-istorya na tanaw jud ko ninyo. Ganiha nag-istorya ko mahitungod sa usa ka pagtugot nga katong istorya sa natubag nga petisyon dako kay mong mata. Naghisgot ako ng Espiritu Santo, gikatugan ako ninyo. Anay lami, Pader. Kato gidon ta, Pader, nga direkta nga masulbad ang akong problema. Anay lami, oy. Shh. Pangayon na tong San Jose. San Jose, no? Tabangi daw ko, nga makakita ko sa kaayo sa giingon ni Kristo karon imong anak diha sa Ebanghelyo. Nga makita nako ang kabilinhon sa pagpangayo sa Espiritu Santo sa akong kinabuhi. Mga kaigsunan, kita mga deboto ni San Jose, mahimo untang ehemplo sa tinuod nga pagkadeboto. Nga dili lang kita maayo-mangayo, kundili kita muila kang San Jose, musuon kang San Jose sa atong kinabuhi, ug usab makigsuod kang San Jose nga modala kanato ngadto sa iyang anak nga si Jesucristo. Amen.